Usa ka panahon ni ana si Albert Einstein nagtudlo sa klase ug nagsulat siya sa blackboard. 9 times 1 equals 9, 9 times 2 equals 18. Ug nipadayon siya hangtod niabot siya sa 9 times 10 equals 91. Grabing katawa sa mga estudyante kay si Einstein nasayop kay ang saktong nga tubag 9 times 10 equals 90 dili 91. Gikatawan siya og maayo sa mga estudyante ug iya kining gihulat hangtod nga manghilom ang tanan. Ug unya niingon siya, sa kadaghang numero nga akong naansiran, wala gi ko kadungog bisag usa ka tawo diri nga ni congratulate sa ako Pero sa dihang nakahimo og usa ka sayop, ang tanan nangatawa ug kini nagpasabot nga bisan pag unsa ka malampuso ng usa ka tawo, kung makabuhat og usa ka sayop, mabantayan gina sa tanan. Bosa mao ni ang pahinumdom alang sa tanan nga ang sayop kabahin sa tanan natong kalampusan. Ingon pa ni Einstein, the only person who never makes a mistake is someone who does nothing. Mao na nga ayaw kabalaka kung nasayop ka. Ang importante nga nakakaton ta.